Human sa pipila ka katuigan makonsiderar nga iconic ug timeless na gyud kining mga awit alang sa balaang bata ug sinulog theme nga hinimo sa mga Sugboanong kompositor. Atong sayran ang istorya kabahin nining maong mga kanta. Pinagi sa report ni Nico Serino. Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay, simbahon ka gayon. Makapatandog sa kadaghanan ang tono ug lyrics nining kanta nga Santo Niño Gugma Ko nga pamilyar kaayo sa mga deboto sa balaang bata. Kapin sa 30 katuig na kining maong awit sa veteranong composer nga si Manny Lapingkaw. Sa interview namo kaniya, gipadayag niini ang iyang kalipay nga hangtod karon gigamit gihapon ang iyang kanta. Katuyuan niya niini pagpakita sa hugot nga debosyon sa balaang bata. Kanta para niya. Kunya, basta gitagik na ko ng kanta, I made it in around mga 30 minutos sa siguro na purma na. Samtang nakabase na karon sa Amerika ang lain nga composer nga si Dandin Ranillo nga may dugong Sugboanon. Siya ang nagkompose sa Sinulog theme usa ka tuig sukad malusad ang festival o 40 ka tuig ang nakalabay. Gisugdan ning baladhay, maoy atong dungog, sayaw nga gipari sa paglihok sa sulog. Pangadji ug panampit alang sa Santo Niño, ihalad ang kinabuhi aron malipay pang Ginoo. Sinulog ka, sagit ug kusog. Gawa sa tema sa Sinulog, laing kanta ni Ranillo ang kabahin sa Cebu ug ang mga atraksyon ug pagkaon nga naila kini. Butang nga iya sabgi kami ngawan ug di makalimtan, maong regular siya nga magbisitaan sa Sugbo. Magtanto ng simbahan sa Senyor Santo Niño, lugar sa katuhumog kugma para kaninyo, laing-laing turista sa Sinulog malingaw. Maanyag nga si Buana, gihigog maku ikaw. Roskilyo sa Liloan, danggit sa Bantayan. Pabilin gihapon nga nagbuhat og mga awit si Ranillo nga gikalipay niyang gihangop sa kadaghanan. But I am a COVID survivor. I was hospitalized for a week. I had the COVID, but fortunately I survived and I thank Santo Niño for that. Pit Senyor, tarong magsaulog, sinulog. Uban ni Clans gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.